Makasapot jud, wa jud lami ning kinabuhi ah. Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Di amin ni Maring Inday sa Balingwan kay nagpalit mi sa suda. Nya magpatubil mi dani kay paingon na pud sad ko pangas. Ang akong gipalit bangus, isa ka bangus tapos ako ning isigang. Kang Maring Inday pirit kay ganahan siya og pirit. Nya magpatubil sad ko dani kay para di ta mahutdan sa gasolina kay ug mahutdan ta magtulura ang bayot. Nya okay ra og magtulura paingon sa ubos. Nya kay paingon sa bukid di walang dila sa bayot. Madam, isa ka litro nga gasoline station. Naada ni si Madam Eileen. Shout out Madam Eileen, di ara Madam. Unya ang sigaret ni Mario, pila gito isa ka kaha Madam? 60. Apili pod isa ka kaha nga sigaret. 30. Isa ka litro guys akong ipatubil. Okay ra ka Maring? Ha? Pagtarong ba? Basa ko lang ni Facebook. Ano man? Unsa man naa? Nag-IVF dahil si Team Kulit, no? Team Kulit. Kisay team So, kulit. apam dito yung bana. Dili ko updated Buwang na? anak Maring. Palig sa ko abli dani Maring day. Ay ayo na lang, ako na lang. Nga na paraan-paraan lang, no. Niya ang diri Maring. Guys, mupangas na dayon ta kay grabe kaayo ka dagom. Niya ang balita baya kay mulanfall. Madam, unsa kuana? Unsa orasa maglandfall ang bagyo, Madam? Updated ka? Kadlawon or karong gabi? Dili ko updated. Kaganihang buntag, grabe kay ang ulan kay ngano. Kuan siya kanang kalit siya nga ulan kusog unya mawala ra. Kuan, duha ka hugna to kaganiha Maring sayo sa buntag daw itong bandang kan- alas. Kuha po Jeez, kusog to, masiguro. ah. Ha? Itong ikaduha mo ikusog kayo. Kusog kaayo no Dagko kayong lugas ba? Ya, munay kabalakan guys kung kusog kaayo ang ulan. Unya kusog pud sad ang hangin. Munay delikado kay mugin nay makadala og damage kay ngano. Hangin unya ulan dali ra kay mga langkat dayon ang ato mga atop. Mao nandito sa payag karon kung wala pa to naputol ang katong kuan kana ang May favorite. kahoy nga rakata, ako na lang magputol dato kay si Mario ginuko. Ambot si Mario, di sad ni si Mario aguna-una. Kay delikado di atong sa prakata Maring. Katong dito dapit sa kilid sa atop. Dali ra kasanggi. Ha? Niya kay nagtungod sa kuan, nagtungod siya sa kanaang atop. Delikado. Niya mao lagi karon kung wala pa to na kuan, wala pa to naputol. Ako na lang dayon to putlon, maniguro na lang ta kay og kintahay masingi to ang kuan. Sure jud ko nga dito dagpak sa atop. Nya dito dagpak sa atop, damage ang atong atop. Nya okay ra og naatay daghan datch kay diretso dayon repair. Unya og kusog kaayo ang ulan di damage jud tanan. So mas maay nang maniguro na lang jud ta. Guys, naghapit ko diri sa ilahan ni Mother Earth kay mangawad ta sa bahaw diri. Basi na ay bahaw. Nakahurot ko kuan. Movie upat ka buok. Upat or tulo. Ante! Lah. Tama lagi na ni si Madam Utik lagi. Guys, nagdugmo na sila dani di ay. Nya, ang sa inyo panihapon? Humba? Adobo? Manok. Wow. Ayaman ni si Mother Earth. Adobong manok. Nya. Balitan. Ha? Kasi nagpalit. Balitan haliklan. Ay, nabutaan din. Kung mayaman. Good job dyan si Duy Duy karon di ay. Trabaho ba nagapon? Adapit nagkatrabaho. Usada, Pakyawan. Adapit Pagyaban Ferdinand, dito sa ubos. tangali. Aw. Ingan na. Palit dahil siya sa karning manok, guys. Nakakaon sila ni Papa sa karning manok. Hoy, Mother. Ang hangin ra ba kay murag gaana o. Karon. Gaana siya. Bantay-bantay mo. O kuan kay di na to kay bawaan ang hangin. Kaganiha baya kusog baya kay uwan kaganiha. Kusog ang uwan kaganiha. Kalitra. Yun na dayon. Gibawas na po dayon pagka udto na.
Nya katong uto na mo'y kusog dito ah. Nakakita ka na sa kuan sa Facebook ba nga ang dagat nagbukal-bukal. Mo gani. Adi na ta maabot diri sa dagat. Oh, muna mga pictures. Balita gani. Facebook, diyan nakita. ang mga Facebook lagi nga balita. daghan kay mga AI diya. Di ko pakaturo ng uban. Kulo dito kulo sa loob. Nagunsa. Nagunsa. Nagbukal-bukal. Gibalita naman nas TV. Nag-ulo man ka. Kulo. Nya guys, naghapit ko diri kay naa siguro panhapon. Kama pa. Kama dati. Ano ko naman may balay. Ha? Nama ko gipalit nga bangus, isa ka buok. Nya ako datong sigangon unya. Kapuya naman ko pag uli dito nga magsigang pa ko, magluto pa ko. Dili na lang ko mang ngawat sa bahaw. Daghan makain niyo sudan. Daghan. Sila dyan ito na pa. Ambot ka ha sila Janice. Lagi ahak ang bangus nga akong gipalit sa kaunon sa iring aw iro. Ante, saro na maganhar ako nimo. Ay unsa may plano ninyo ugma di ay? Ha? Adto ka dito? Adto ta? Hala, guys, kasal ni Kikin ugma. Aw kasal ni Kikin ugma? Aw pamalay pa di ay. Pamalay pa di ay ni Kikin ugma, guys. Nya kaning kuan ato ning aw tulura di ay kamubi ang akong nahurot di ay. Murag upat man to akong gipalit. Nya ato ning isafety ang atong dalakay. Basin kauno ni sa iro dani. Mamaora bi ani isa. Nya kina ako'y panda ni nga gipalit. Ali ante. Ay torta lang niyo. Ali na pa. Jesus, daghan ng isip. Oh, daghan kaayo ni rinuot ko. Ako pa. Mas mani. Mas mani pong mata. Di. Brownie, ayog apil-apil dani Brownie ha. Ayog apil-apil ha. Bitaw hataga ato si Brownie guys. Kay mao na ba ni siya isa diri. Naasa si kulito ito ada tuga. Sali aw haga. Nga na ako'y napalit nga ko ano. Kuha ko dani og duha-duha. Ala. Pagka perfect. Dagan eh dato sud antik. Dapat isa ni Manda Maribik diha. Ah. Yan nagpalit sad siya dito sa inyo ha. Hotel, mga amo. Ah. Anong binunggusan. Ang tiil sa manok. Kani diha. Oh, dato ikon ka paano. Kani dalon po sanin ako dito sa bayad guys. Ada na ibutang. Ipasigay suga na ni Tik. Ay ayaw na lang di ay kay hayag man. Guys, mga ante. Ali panyapon ta. Lah, mangawat ta sa kuan diri guys, panyapon. La ang Chinese chicken. Excited ko sa Chinese chicken. Pila gani kabok ang ilumluman dani pa? Naay dili ag kalumluman da. Ha? Agka okay ninya dani? Mubasak. Uy, manhapon pa. Yan apa dito ha? Nagunsa? Ano ba tagulan? Nagalindaw ba rin man? Nagalindaw ba rin man? Daw na gani karon mag-gospel ko. Nya. Mukha niya gulin. Ay, sus. Kadlok na siya. Guys, mga unta kay lami. Ante, panyapon! Ano na liog di ay ni siya tik? Iya, may ipalit dire. Liog din gipalit dire. Amo TL. Ay na pa. Ano ba, di gatas di ka? Ay, nasay-say dire? Gani na. Pasa no ba? Tagana po sa pera ni Simong Kanon tik po eh. Guys, mga unjit ta guys. Wala ko'y panood to man. Kaya ang akong gikaon kasi nga sa kuan. Hotdog ra, natunga ni Mio kaganya sa hotdog. La palitan din ako si Mio dahil siya sudan di ay. So ano siya sudan di dito. Ay ta. Nga ulo pagid ay na. Okay ra siguro ni kaunon ay. Nga na din ko. Bulaos.
Nagkakaon na ba niya? Ang kaning di og kinahanglan tan-aw ni og nabay karganta. Kani usahay sa manok nga na ay karganta, ag kaapil ang karganta. Wala kusog-kusog ang hangin oh. Mama, kusog ang hangin ma. Ma. Gahaguros ang hangin. Nagire karganta oh. Usan ni nila kuha sa karganta. Ako ngagluto ingon ani at kuhaan din ako sa karganta. Bahog na ako na ni Brown. Kada itong aging bagyo katong diri na ko. Gito ko naglupad ang atop. Ante ali. Panihapon, gato kanon. Kanila isa ako kanon. Nag-diet na ko karon guys. Ag-ana man kasi Mama Rosa ugma. Nag-adto ka dito te? Bakilid ba kayo dito da? Kadlok na sa tag-adto dito bakilid. Ano niya? Di ugo. Kaya tuwag silikon ba? Kapalit na ka? Kaya ah? Vivo 21. Ay, white 21. Ano man napalit? Tingog? Kapalit kasi Ate Bersi sa kwan. Di naman gulig katats oh. Vivo 16 yung tato 60 yung tayo mong gipalit. Na mahal kayo. Pila? Dagan mo 20 kapin. Okay naman to kay binuan man. No mo koy. Lindo to sila te kay ngano. Ang layo kay ma-zoom nimo. Indot ito. Ah, puhon na to. Kung ako guys, makuha tong sa kapunungan. Puhon maluoy ang Ginoo. Kapalit ka. Nara si Auntie Mercy. Hello guys. Ako pa-transfer ko sa pag-okay kasi hindi na ni ma-open. Di na mataki noon na. Kuan ako video di gahang naman. Pwede man natin ma-transfer na ah. I-transfer na kita no. Kung ato iya kuan katong gihimo na ako ng password kay dito nato danay kuan. Mag-notify naman na dana. Ahon nag isa ka cellphone. Mao ni. Duha mo to ah. Asa duha. Di ba? Duha mo to cellphone. Na-connect man to sa isa. Kunta ka sila dito eh basing dito mag-notify ang code. Kay na-kuan na-connect biya to dito. Adi ni siya mabalhin kung walay signal no. Adi man Pwede ra? magkuan naman siya mag-iwan naman na yes I'm in. Transfer na to yung account. Ang kang mama dili pa transfer kay ang iya ha mag-notify man sa number. Unya ang iyang number gagamit kay dili mao. Pahita pa ako nagpaagi og sao na. Brownie oh. Man ako guys. Anang utik ko eh. Pinamintag ko. Gamay lang. Gamay lang pero tunga sa baso. Agkaon si Bossing Alan. Nakaroon ato na i-transfer ang account ni Auntie Mercy. Ito de. Nindot siya. Pila ni siya ti? 20,000? 50,000. Mayaman si Auntie Mercy guys. Kuan na siya? Kuan 699 699 ni siya. Nagyapilam na kog tempered. Kanang baga jud ba? Oo. Nabutangan na ni.
So karon guys, akong i-transfer ang account ni Auntie Mercy Dani. Nya kay kontakan sila dito ti da Auntie kay basin mag-notify dito sa iya number. To akong gimo di. Ana ra si ate. Yeah. Kay kung once nga na-connect dito sa isa ka cellphone mo notify dito ang kuan code. Aman na nakato akong himo. Duha mi ko. Asa ni ah? Nara o. Mao ni siya. Mao ni ah. So karon i-transfer na nato guys. May lang og dili ni siya mag kuragi. So diri ta sa Gmail. Una ta sa Gmail. Ay naa naman dani ti. Ha? Naa naman lagi dani. Mao ba din na hindi mo na mo. Ha? Be? Yep. Mao naman. Kuan man na akong gi-transfer gyapon ang SIM. Pero ang sa YouTube wala pa. Wa pa rin mo na connect sa YouTube di ay? Wala pa. Ani simple ra ni siya sa YouTube. Yan ra ni siya. I-transfer na ni mo ang SIM dani di ay? Naa diri na balik Wa na. man lagi na connect dani lagi ang wifi. Nabantayanan jud ang hangin guys kay murag ana ra siya oh. Nya. Kuan tinuod ko delikado. Na naman lagi dani ti. Ang kawan ba naraman diri ang SIM. Asa SIM? SIM sa kuan. Okay ra man. Account pwede ra? Ayaw lang ginagwala ah. Ayaw lang nagwala agid kay Transfer na lang akong SIM dia. pwede na nimo i-transfer dani. Na naman oh. Imo naman gibalhin. Ang sa kuan manggod na sa Facebook. Usa ra din na siya. Ay unsa may imo pasabot sa Facebook? Ang sa YouTube, ang Facebook maraman ang balhin dia gapon. Makinaan naman. Pero ang YouTube wala pa. Wa ka naka-open dani sa YouTube di ay? Wala ako nag-open dia sa YouTube. Kani di ba mao man ni? O mao na. Unya. Automatic na din na siya. Magkuhan mo Facebook. Ha? Ang Gmail nimo kay mao na may imong gigamit. Ah. Kung mao ray imong gigamit sa Facebook, Kanya wala pa na kuan YouTube Studio. installin ni siya sa kuan, YouTube Studio. Nana Kaya siya. nag-iyon ko riya nga. Kung yan, ibalhin daw akong Facebook di ayan. Kaya ganan ako gamiton. Oh. Automatic dahil ni dayon. Nana madana. Wa ba din mo natanaw mo YouTube di ay ganina dana. Wa ko nagtanaw kay diri man ko nag-upload ganiha. Pero kay gi-open naman nimo diya sa ang Gmail nimo. Ah, Automatic na siya. diya. Mao ba day? Ang imo na lang ni Facebook. kuan YouTube. O YouTube Ay, Studio. YouTube Studio. Asa man tawag ko na ni? Dana sa Play Store. De. Play Store Nya ka, pwede guys. na na-uploadan diha. Asa? Dana. Oh, pwede na ka mag-upload ani. Adi na day ko mag-video day. Ikuan daw check kanang dili ko kurog ba kay naman daw na pwede Dili korog o tan-aw na to ha. YouTube Studio. YouTube. Dili siya kurog. Ingon tong kuan, install. Unsa ipatanaw lang na sa setting kanang kabalo magkuan. Naara man dani tudlo. Ay kuan na ni ang camera dani. So atong i-kuan guys ang YouTube Studio ni Auntie Mercy kay para makita niya ang kuan setup dayon niya sa kuan. Yang gi-upload kay kinahanglan man dito sa kuan. Nara. Dali ra kaayo. Hala dako kay dollar si Auntie Mercy. $100,000. Dira okay na. All ba? Ayun sa tayo may ipakuan? Kanang dili Dili kurog andi sa kamera ni Sa kamera siya guys. So kinahanglan nga dili siya kurog. Tuploko na nimo siya ti oh. Sa video ta. Kung sa video ta setting. Dili ta sa setting niya. Sheet. Kani siya. Kani rin mo ikuan. Kani rin matuplokon. Ang kunara. Oh. Kani.
Ayan ako, anak, kay gituplok naman ako. Kuha na siya eh. Permanente na na. Oh, okay na ni siya. Mag-ana na din siya. Kuy, pagkagwapuhang bossing Alan eh. Okay na ni siya, ti. Salamat. Kung atubangan siya, di, naaba di. Wala siya sa atubangan. Bakra. Sa bakra? Oh, sa bakra niya. Na siya stabilizer guys sa yahang back, pero sa front wala. Ang ako naman ni stabilizer sa front, pero dako kay akong naong. Agdako siya ba? Salamat. Ganang dili kay siya kurog, dili siya shaky. Shaky kayo. Nya account na ni si. Unsa man? Dana ra gyapon kay kung kintahay og malubat ni unya. Pwede ra dare. Pwede ka na mag-uploadan na. Nindot jud siya kung duha ka mo cellphone. Okay, para pwede ka to mag-edit sa isa, transfer nimo dito sa isa. Salamat. So karon magpauli na pud sad ko sa kuan payag. Lahos ako dito kay basin ang katong kuan prakata wa pa to napilay. Ipapilay ko to karon ni Mario. Dalag gabi ina. Ha? Karon mo patilay? Oo. Kay basig magkuan na, maghangina na unyang kadlaw na. Delikado bi. Maniguro ta kay basig kuan basig singi to ang prakata kay ang prakata dali ra kay kasingi. Nya dito magdagpak sa atop, di nabuslot atong atop, daghan na kay damage dayon. Nya matay ningan kusog ing uwan na delikado. Kay ang kanira bang bagyo karon kay uwan ug hangin siguro ni. Wa pa kahibaw. Pindot tanan. Nahipos na si Bossing Alan guys. So thank you so much sa tanan-tanan o uli na ko sa payag. Wala na mo pura si Bossing Alan dai. Wala ba? Tawa, Nya unsa man ugma ti? Agadtot ta, uban ta. Makasapot jud, wa jud lami ning kinabuhi ah. Ora gud ning style oh. Ang pinakaayaw gid nako kanang maguba bitaw ang gamit. Muna ako sa amping. Pero way ayo kahimtanga. Way ayo. Sa matag tapoy ko maayo eh. Muna pakain ko sa ang rogalyo may pag musurinder na lang lagi. Way lami kinabuhi ah. Ay ganahan dani. Na, taawra ko na. Muna nato sa amping. Atakihon tag sa mapan na style na. Way ayo. Sus. Way ayo man niya. Sus. Putol pa gid ang sus tinuok ko. Ay malipay ning nani style ba. Bita na usahay Ginoo ko kawad-an ko gana. Awara ko na ako. Ako may nampingon di ko sa gamit. Okay na nagtagay wa na nga buak ang putang ina. Oh. Sus. Uy, lami. May kinabuhian. Ay, ayaw.
pasan man tagbugat kaing cross ani oy. Wala may lami akong kinabuhi eh. Nangaupaw na ta sa stress daning styla. Uy, ayo. Na, buhok. Oh, wala na. Na, tanawa. Buhok pa ba ni? Oh. Oh. Wala na. Natanawa. Wala na ayon yung kinabuhian lagi. Noo ko. Saan yung buhaton, oy? Grabe. Paningkamot nga maka-upload kada adlaw pero na may buisit. Wa diri, amo tug ara pa ingon. Grabe man yung style oy. Wala ko malipay lang sa akong kinabuhi ba. Sa tinuod lang gilingaw-lingaw lang ginako niya ang akong kagalingon. Kanang nag-responsibilidad bitaw ka nga. Murag bugat kaayo nga di nimo masabot nga. Uy, ayo. Na pag uli nimo nga iya nagkahitabo. Baka bad shot ba? Kanang ka nga buak. Buisit. Muna sa akong amping. Sus. Uy, ayo. Uy, ko malipay. Wa na lami kinabuhi ah.